Ito taron kay simba dat simba ta karon dia sa tuboy nga Dios sa man. Sa kasimana na tong nagpatuyang aning simanahana nga. Sino to tagaag panahon og higayon ang atong buhi nga Dios nga. Nahimo Ino ang hatag og higayon og panahon. mingkali mo Mata mahalag mga dagkog timo sa importante nga mahana og mawala ta kalibutan na. Makauban ta dia sa tubuhi. Inigsuon ko sa kalangitan mga bulan o dito una imong gipahimutan mga pag-atos ning kinabuhi imong gipasan alang ka na ko sa kahugawan imong gihinluan Ma, kinabuhi ko ali ang gusto sa front. nahugasan sa hami